Tita's Restaurant. May karon sa Sagbayan. Big na ako mga kauba, no? So right now, may karon sa Sagbayan Peak. Karon sa Sagbayan Peak. Ay, bantay. Brake sa kanan, so you have to place it on the first gear. Sanay. Sama tanawo ng tarsero. Ora tanan. Cute man. Cute. Lagi kay hinay-hinay ra ko. Ah. Layo pa sa kaon eh. Tulak lagi. Ara wheelchair na. Dundo ko sa una, ini may dire picture kada sulod. Hama lang kay ko pa kapuya. Wa ta. Di man lang ko nimo pausan. Unsa man? Kapuya ka wa. Another vlog, son. Kiat tiro ta ali. Another day, another vlog. Kama pa kapuya. Ah, tabodong lageng. Itong pikas nga. Ito makita ang mga hills. So, mingog, hindi sa Grand Peak na kay mga guests. Tuli, duha na mga kuha na ni tourist spot or viewing deck para sa hills. Muna niya layo-layo sa Grand Peak. Dito ni padong. Hee! Ito kapuya. Namere. Sa Sagbayan Peak. So karon guys sa viewing deck diri sa Sagbayan Peak. As you can see, may mga hills from here to here. Nagana. Tapos doon pag siya tanahon. Balik ko na. Padong ni karon sa Butterfly Dome. Come to Butterfly Dome. Nagua. For tamusod, na instructions na dapat sundon. Do not eat or drink. Come here. Daghan yung siya butterfly guys. Oo, makita ni mo. Lain ng color. A few moments later. Oh, mas sweet to ni butterfly pero
Nindot yun. Uy, luwa. Ha! Luwa. Si bangga, huwag luwa. Yo. Si bangga, huwag luwa. Di ko kayo no? Nindot kayo tanaw ng butterfly ay. Nindot kayo sa tanan. Kaya ba mo sa una guys, kaning mga butterfly, caterpillar na sa una. Mulumong. Really, nigga? So mo na yung stage ha, butterfly oh. From this to this. Yeah boy. Kaya yung butterfly gila na promise. Nawa oh. 1 2 3. Wala na, daghan kayo. Hindi maklaro sa camera. Wide, manggod. Ito lang yung tadire oh. Yung caterpillar. Eggs jud. Actually, eggs is sa muna. Then, caterpillar. Pupae. Then, proceed to metamorphosis stage. Ang paggawa sa ilahang pouch. Okay? So, muna niyo. Daghan siya kayo. Ha? Muto siya ang sa butterfly dome. So, let's see yung sa lain nila diri nga. Pwede, masuro yan. Kamaot lang, may dulag tour guide. Sa, bayad niya. Sa. Kids down. Wangay ka ne? Dili. Sige, haman ta magsugod. Ato ta tong castle ta. Uy, nasi Superman oh. Sige ko ano, Spider-Man. Bye, Spider-Man. Dito sa castle. Medyo kuot pili siya. Yes, nalagay mi sa taas. Nita kayo na eh. Taste tanan. Inik-taste na nanay. Tara, huwag tara. Uy, ini kaning ko ano, cave. Dali arito, dali. Cave oh. Lah, view habits. So tani be. Yawa ni bay. Lah, treasure oh. Ti. Dato tani. Yawa ni bay. Sinumbang pakwala. Tiro. 1 2 3. Nay. Sa mga anay. Ha? May kaon na to. Oh, usa ka. Hintabo. Sama na. Oh, hindi. Bumbil maghihapon. Samanda. Kaya lagi ning naong mo. Ilang kilo na nay? Ilang kilo? 20. Kung karon is market day dire sa Sagbayan. Sagbayan yung merkado or they call it tabo. Kasi yung sabot og tabo, dahag baligya. Kasi lang palito ni mo nay. Kasi pampalit eh. Lapok yun siya kay. Ano yung TVB o normal lang adlaw. Di tabo. Bruh. Nay, kung ano si panganisa? Kaya na? Kaya ha? Ha? Bagyo na eh. Di ba mapalit ba ta? Ano saban? Buwan. Ito. Suwati. Sama tanay. Ha? Ha? Saan na pa? Eh, Ray.
kailan sa usa ka chocolate flavor. Asa? Ne. Dili mo god sa Carmen mo to kapit. Carmen na dai. Yo kay din ako. Kasi yung pagiging ang Sa likod na. Nambong na nata. Coke. May soda na iso. Coke. Wali malakwa. Sayang nga. GG. Wala. Yang nga guys tanan. Kaabot na dahil may diri sa balay ni nanay. Hindi na, magaon dahil. Yan, dito ba? Katugon man sila. Ayun ta. Okay, abongon ay. Karon, bunga sa tagbungon. With this, kuhit. Asa agbungon ay? Naning gawas na ay? Bubong ni mo. Mahal bita. Ha? Isod, anak ko, anak na. Kani day kani. Dabo. Tingiti ko. Video he. Wala lagi ka. Pero nga, Karaliho, ano mo? Kanang hilo ba? O, kato. O. Ay, di man mao. Pa isa to. Kanang duha di hinog mo na. Kanang dako na kana. Hinog mo na tanan. Ay lagi. Alam mo na hinog mo na. 2,000 years later. Wah, ito pa doy. Lihok ang video. Kinahulugan. wow, sa kabungon. Tagak. Upat lagi ni. Kapag isa. Tuluro na eh. Upat lagi. Tuluroy. Ano na day? Tugos. Nasangit. Uy. Tawa guys. Sungo. Sungo sa kabaw. Woo! Ihaw man pagpista. Ha? Ah. Ano? Kuha tagbuungon guys. Buungon. Hinog kadyo. Ito ninda doon sa Tagbilaran. May raman ni Bites. Ari ng gamay doy be. Asa ni? Ibita na ni Guwa. Oh. Tabi na ya. Amping. Aja naman na. Aja ko no. Kaya suka. Nahiluna na ang suka mo. Muna gitawag og pinakurat. O na bitayanan. Magusta ka bungo. Tira. Duha na inso. Uli nami. Sa sapa. Ikaw na ka. Di baligo sa sapa. Balamig.